Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maimbuntag og kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigya po niyo boss nga nagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyo. May paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbiso. Straight to the point. Sa gihapon hatagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pag-uban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may sugutanan karong buntaga mga higala. Governor Gwendolyn Garcia gipaubos sa 6 kabuan nga preventive suspension gikan sa buhatan sa ombudsman. Straight to the point. Yan tanig pagtagad rubuntaga mga higala ha. Pag-issue day kini mga kagalaan o special permit nga wa mga higalay mga permiso gikan sa Department of Environment and Natural Resources. Straight to the point. Ato ni tagag pagtagad ron mura bang akong dila og mura og di kay kahilwas sa kay murag napaakan akong dila dagan siguro ning libak nako siguro da. Tanig pagtagad rumuntaga mga kaigalaan ha. Medyo basig daghay naghisgot na ko da napaakan akong dila di ko kahilwas ning kalakihag klaro. Ha, ako lang paning kamutan mga sukintig paminaw. Kay medyo anindot kining atong hatagag pagtagad rong buntaga. Punto por punto lamang, no? Punto por punto lamang kay ang vlogger mga higala na personal man, ha? Dili ko musakay ining vlogger kay balik-balik ko nako number 1 di man sa public official, wa say accountability sa katawhan. No mo nang di nako ni sa puniton. Number 2, ang iyang attack personal unsa may point of discussion nato anang personal man nga attack. No? So ano ita mga higala sa legitimate issue? Unsa may legitimate issue ron? Si Gobernador Gwendolyn Garcia gisuspenso sa ombudsman. Straight to the point. Unya, atong tagaan with due respect sa iyang legal team, kay matod pang iyang legal team mihimo naman sa mga lakang, bueno atong paminawan. Unsa mga higala kay niya man tas demokrasya ang nasod na may mga remedies na nadiha atong paminawan. Ang iyang legal team, no? Pero sa pikas bahin kini mga punto niya kay do na sa statements, duha ni ka mga statements sa gobernador. Ato ning hagpaton karon mahigala unsa na iya mga statements. Una niyang statement kadto to ang iyang giangkon mga higala nga nadawat niya ning iyang kamanduan mga kagalaan apan iyang i-contest kini. Unya ikaduhang statement dunay balaod nga iyang gisite mga higalang Omnibus Election Code. Ato ning hagpaton mga kagalaan kay ang Omnibus Election Code dunay gibutang dito pero wa man ni tiwasa og suwat. Kining maong provision sa Omnibus Election Code giputol man. Atong hagpaton kini ha. Kining iyang ikaduhang statement medyo nindot na tan-aon do na mga higalay giingon sa Omnibus Election Code about ining suspension apan wala man matiwas.
Ato ni pagtagad karon kay siyempre ang katawhan magtuo man gyud niya kining ombudsman. Mantigo man gini, no? Si Ombudsman Martires mantigo man ni. Unya petindaghanang abogado ining ombudsman indekin. Petindaghana, no? Pila man ni kabuk ombudsman? Ang opisina gud sa ombudsman, Ombudsman for Luzon, Ombudsman for the Visayas, Ombudsman for Mindanao, Ombudsman for the Military. Upat, no? Ang head ana si Ombudsman Martires, tidaghanang abogado na nila. So, presumably ang ombudsman nasayod yun ilang gibuhat. Unya, kinini ang paghatag pa sa statement ni Gobernador Guen nga dunay omnibus election code, ang suspension kanong election period mo ni mauna, medyo ang mga tao ningon sa dayay. Katong mga dumadapig mahigalang Gobernador Guen makaingon ay bitaha na pa tay masaligang balaod. So akong gibasa wa man tiwasa di ay. Ato ning hagpaton rong buntaga mga higala ha. Punto por punto lamang. Atong utingkayon kining moong provision sa balaod. Nining omnibus election code nga iyang gikot mga higala dito na to siya sundan ha. Aron buntaga tagan-tanig pagtagad sa banuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Good morning Mr. Vlogger. Atong pabuton ang legal team unsay ilang mga buhaton atong respetaran sila no with due respect. Pero ang mga punto mahigala sa ni Governor Gwendolyn Garcia akong i-discuss karong buntaga labot na ining duha ka mga statements gayod no kining iyang gibuhian mga suking tigpaminaw labot ini maong kaso. Unya kining maong vlogger mahigala personalan man ning iya di lako puniton mga kagalaan onya pulos man personalan tumago na to sa mga higala sa issue for issue nga rita sa legitimate gyud ang public official si Governor Guinman. Ya siya man po'y nasuspenso so siya mo ay ato rong tagaag pagtagad, okay? Straight to the point. Karong butaga mga higala standby lang sa amo diha ha. Samtang sa kauluhan, Senador Amy Marcos nirekomendar sa pagpasaka og kaso batok sa tag-as nga mga opisyal sa gobyerno nga may kalambigitan sa pagdakop ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte o pagdani ini ngadto sa daheg sa Netherlands. Straight to the point. Now, atong pagtagad ng atong discussion rong buntaga. Good morning sa tanan din ha. Good morning Governor Gwendolyn Garcia. Good morning sa imong vlogger. Onya kinini ang nakinumdum ko gob atong nasuspenso ka sa una 2012. Onya wa ka mo kanaog sa Kapitolyo. Ako kang gi-interview. No? Dili siguro kakalimot ana. Onya kinini ang sige kog interview nimo gitagaan ta ka diri og kahigayunan sa kahanginan nga maka-explicar. Ngadto mo pagka suspenso nimo kanadto. 2012 man to inday kino. 2012. Di sa mo kanaog di sa siyang kwarto sa Kapitolyo. So gitagaan na to sa gigayon nga makatubag. Unya unsa bang kalakihan gipasinginlan mahinuon ko mga higala nga kuno katong kong interview matod pa ining vlogger nga do na to'y tagismil. Wa na ba? Mao karon nga nasuspenso na pud ka karon. Gusto pud kong maminaw unta sa imong side. Unya katutuang human bitaw kog interview ni Pamela Baricuatro. Ako kang gipakontak sa kong staff dire nga ikaw na po sunod interview may balibad ka man. Nya karon nakabalibad naman kadto karon bueno kung maingon ka nga mo ari ka okay. Pero dili na lang ako mo initiate og tawag kay mamasangi lagi kag kining vlogger mamasangi lagi nga tag 10,000 ang interview. Kuyawan ko anang kalakiha kini ba si Mayor Mike Rama mo kalit ra balang nig anhi sa tuig Sibianan kalit-kalit lang na kakuyaw ako'y pasinginlan nga na tag 10,000 ani. O kana bang kamatuoran ba mugawas man gyud no? Mugawas kyong kamatuoran. Unya kana mabutang-butang kasi magisi ka tao makagaba gyud na. Straight to the point. Kay kinini ang ako mga listeners na hibaw gyud nya kining inyong ubos nga alagad sa kahanginan. Di gyud ko tigunit ang kwarta. Kaya ito mga listeners kay hibaw bisan ganang mga tagtabang. Laliman ka kung tag 10,000 mga higala pila ba to ka tulo ko interview 30,000. Kana mga migtabang diri dinagko ba day?
Moabot pa yung mahigalag dahil katong sunog sa Mandawi 800,000 hapit mo 1 million. Katuto ang mga kabaw man mo sa itong mga kwendre. Bida no. Pero di ko mugunit. No, kay dili lagi ko anang kuan ba nga at least naman tay mga staff dili mga babae sila mo oy kuan kay kana bang mga mosud kwarta na ginagmay ni dinag ko na ini kwintada na agyod. Nya kita mahigala malipat nya take ha. O nga labi nag mag-video kinata malipat nya tayo sa so dito 5 pesos dito sa video kihan. Ako bisag ginani na kong tingog Mr. Vlogger pero mo video kay baya punta. Karon mga kaigalan, ako kong kontak si Moises Di Parine, no? Mr. Moises Di Parine, may buntag nimo. Prangka-prangka po pagka-istorya, kinis Moises Di Parine, wa po ko kakita, ani abot, nakakita na ba kanina ko, in person ba? Wa po may magkita anisan. Kaya lisod ba kayo mamasangil man siya nga, pero ako may puntarya na hinunan niya, akin ni mga vlogger, no? Akong prangka-prangka pagka-istorya, dili ko sure ha nga, tingali nagkabagat makamin, basta ako kaila pa, gusto ko nga ako siyang giinan si Inday Ken nga kung mahimo ma-imbitar nimo parion na to sa itong Sibianan aron iyang ma-explicar kining maong kaso nga iyang gipasaka batok ni Governor Gwendolyn Garcia. So nitubag na kagahapon unya unsa may iyang sulti day, no? Iya pang pangutanon ang iyang abogado. Mao ba? Sige, pangutan ay mong abogado ina nga mo interview sa Attorney Rafael Banyok nimo. Wa may problema kay nga kung pangutana kini ramang facts aning kasuha ba? Ngano man nga ni pasaka ka kaso unsay naka-trigger nimo, sayon kaning tubagon. Hangyo ay mong abogado nga kana na ang pwede ba kang mutingog dire? Sa kanginan kay gitirahan mo sa kang statement ni Gobernador Gwendolyn Garcia ngay kang mutubag sa ni kay matod naman sa imong statement dire kung hagpaton ha. Akong hagpato ni ron. Unya, mayo unta Moises Di Parine, kung siyo, naalang sa dong, no? Og, ari ka, welcome ka, og panalitan ka nga ganahan ka matog sa ka, unyang gabi niya, og na ka mo, ari na, sige, ikuan na sa diha, no? Kay basin, og ganang, kanindot siguro ang paminaw ni mo, no? Wala sa, kinini ang, kay, musugot kay sa dili, kadaugan man ni mo, Moises Di Parine, hindi ken. Bisa pag, kay, limang kaning oldest ombudsman, no? Ingong ombudsman immediately executory. Executory na yun. Kini mga kamanduan. Doon na unless unless pero ang gibutang dili mahigala executory. So musugot kag sa dili kining maong kamanduan sa ombudsman kadaogan na nimo Moises Di Parine. Sumo ka na nga taga higayon nga mag enjoy lang sa kadiha. Pero og medyo mo kuana ka mo sink in na nimo, karon murag paminaw ko malipayon ka man karon. Unya og murag maka kapi-kapi na kadiha do daganit ko karon samtang nagprograma ko nagkapi-kapi kadiha karon. Arian niya ko Sibianan ha kay gusto ko mangutanan nimo, no? Unya karon atong hisgutan kining statement sa gobernador, no? Atong tagsa-tagsaon ha kining iya mga statements may gala kay imong tan-aon mura sa kunay tinuod. Punto por punto gini. Straight to the point. Now atong klaruhon lang ni mga higala ha kay kinis Mr. Vlogger ha. Good morning nimo Governor Gwendolyn Garcia, murag palintis siguro nimo ning maong vlogger. Ay buntag nimo diha ha. Kini ni ang tingala ko ini nganong giatake ko nini ha. Kay og pagsugod pa lang makiglaan karon baya no ang time na turon hapit ng eleksyon mahigala wa na unta ni malimtan ko nung taning mga isyuha unta kay nga ko kung plano ipadayon na kung plano nako kini na lang yung mga mayoralty candidate sa Sugbo akong taga ang tagsa kaadlaw nga interview si Raymond Garcia, si Mike Rama, si Archibald, si Yugi Ruiz og si Ko mugasto kog 5 adlaw human unta ana mandawi ko ari ko ni Jonas Cortez og ni Junkie Uwano silang duha pod tagsa nga time yaman mo adto taglapu-lapu katubang mga area bala nga medyo close fight ba nya kun napatay oras apil tong karkar karon di na hinuon na to maapil ni da ang kumpaning gamutan na lang Cebu City lang yun kay ang atong oras mahigala nagasto naman hinuon ani karon ni Governor Gwendolyn Garcia wa na ba ta ko plano gid untaan pero gitirahan maguko ining vlogger mga kagalaan nya personal ang attack
mutubag sa ko. So ako man ang diskresyon diri, ang akong oras saon ako pagpamaagi, muna nga kining mao na lang ginoon ako lang ginoon ning hiisgutan kay tinuray lang kana lang daan kang tulfo nga isyo before Holy Week na ang ubang mga media naghisgot na ako wa. Bantay ka kay tungod sa kadaghang issues na to po sa DYHP napay mga reports daghan patag mga hisgutanan wa ko kahisgot pero gitirahan mo ko sa vlogger inigtiras vlogger mo bawas po ko explain unya nigbawas ako explain mo raise ko og kana na ang mo raise ko og issue nga legitimate issue nga legitimate issue nga makarelate si vlogger mao kana nga nasigutan ko na hinuon stulpo unya ang iyang nasukan kadto kunong kompostila nako nga discussion labot ni Governor Gwen tinuray lang tanan media naghisgot naman today. Hindi ken, kumotoy nga gikasukan nga naghisgot kong Governor Gwen. Ang tanan media naghisgot na, newspaper, social media, radio. Ako na ulhi po kong hisgot ato. Ampot hanganong ako mayang gitripan, or baka sige lang, no? So karon mga higala ako kang babaw on Mr. Vlogger nga kini si Moises Di Parine ang kihanti ni Governor Gwendolyn Garcia. Wa gyud ko makamit pa ani. Gusto na ko sa imbitaron nga mo are. Kay basig mo ingon na po ka mo, suko na po kanako na po ani. Wa man ko kamit ani. Unya karon niya nagbansiwag man niron tanan na po media naghisgot na pod. Ako na po sa tanang media ako ya po imong tirahan. Tanan asa newspaper asa man to names. Be pakita sa names be, ang newspaper names be. Asa man to names, ipakita ko na ba. Pamaklaro na to ni Mr. Vlogger ba. Governor Gwen, good morning nimo Governor Gwen. Klaro ha? Kinakuway personal ni punto por punto lang. Legitimate issues ning atong discuss kini Sunstar daan Sunstar. Ang front page Sunstar giingon si ay sa dong, Sunstar sa dong. Ay kuno sa kay akong basahon sa Sunstar, okay. Ingon Sunstar ay Ombudsman suspends Gwen. Semicolon Gov vows to fight order. Sa Sunstar kana, Timan ni dong vlogger So nanggawas ni sa nang pamantalaan, nanggawas sa na social media, gidiscuss sa radyo. Ako mo discuss po ko Mr. Vlogger kay naulhin na magani ko ani kay gabi pa man sig discuss ning uban, ako mo discuss ko kay na naman nagbansiwag naman tukob na taon man eh. Tawa, Sunstar mismo sa Bisaya pa ang ombudsman ni suspenso ni Gwen. Ang gobernador may baw nga mo fight sa maong kamanduan. Sunstar na arita sa The Freeman dong be, The Freeman dong names kana Ang Freeman ingon ang The Freeman newspaper. Ombudsman suspends Gwen. Sa Bisaya pa, ang ombudsman misuspenso ni Gwen. Kuana The Freeman. Arita sa kuandong sa kining arita sa Banat News. Banat News sa kini. Banat News sa ekonomi. Ang Banat News sa names kini. Gov Garcia gisuspensog 6 kabuan. Naakanas newspaper tanan Gov Garcia gisuspensog 6 kabuan. Nya ang super balita be atong paminaw sa tan-aw to. Kani ang ilang pinakadako nga story patay nga lalaki gigaed sa poste. Pero the speakers giingon Gwen misaway sa hukom sa ombudsman. Medyo dunay slant gamay pero alams na this. Now, Mr. Vlogger, good morning nimo. Ako laruhon kining ato walay personal ani. Ang imong attack nako personal. Ako wa kay personalan. Tanan timan ang mga radyo nagdiscuss. Kay tukob na taon man siya. Ug ako karon di ko makadiscuss tanan nakadiscuss. Moingon po mga tao nga ngano ka si Attorney Rufil wa man makadiscuss natin ni Gismelos Capitolio. Kasi manudahan pahinuon ko nga ang tanan mo na topic unya ako wa. Di ba? Sumo na Mr. Vlogger ba kana na ang nya imong attack nako personal. Tanawa ako kang gipakita nga kining tanan nga media sa Sugbo nagdiscuss na. Sumo na ako mo discuss po ko pero ang akong discussion above board kini. Above board ako discussion. Bisag nimong atake nako personal pero di ko mobawas o personal. Mobawas ko legitimate issue. Ang topic na to si Governor Gwendolyn Garcia man busa si Governor Gwen kamo may elected official. Ikaw private person, civilian man ka, dili ko. Nay mga punto nimo. Ako lang ganto bagon sa mga punto pero di ka i-mention kaya ron di ka mo sikat.
Si Governor Gwen akong hisgutan. Now, pero imong attack ha, Governor Gwen, good morning, Gob. Kini imong vlogger, Gob, no? Kung makabadlong ka, imong badlong-badlongon, but nara nimo, no? Giatake ko personal, pero bisan pa man personal attack, Gob. Ako baya, Gob, no? Above board ning akong pag-discuss sa issue. Issue por issue lang. Gitirahan ko niya, Gob, nga, ako kuno batig-tingog, ako kuno putot, murag naong silang boy, murag manindahayag manis kulon. Pero bisan na nga takiha personal na, pero wag ko mubawas og personal, Gob. Kana gini social media, Governor Gwen, i-atake gani ka og personal, pero wag ko mo appeal ana. Unsa may ilang atake personal, Gob Gwen, inan ka nga wakwak kuno ka, ha? Governor Gwen wakwak. Pero ako, Gob, wag ko mo appeal ana. Kabantay ka, Gob, nga kanang ako diskusyon ba kanang punto por punto. Pero kabantay mo sa social media, ikaw, Gob, giinan kang wakwak. Ako di ko mo appeal anang inana kay ang ako ba punto gyud. No? Bisag atake ko ining imong vlogger o personal, pero di ko mahisgot og personal. Ang ilang gisgot do nga ikaw wakwak, ikaw kuno TI, tiguang igat. Di ko anang inana, oy. Di ko maapil anak kay kuan man kanang angat to punto por punto ba, no? Nya ang uban sad maingon nga ay imong naong gipainat. Ha? Ako gisaway ba ako nga kuno mura kog naong manindahig manis kulon. Okay ra man, may problema. Pero ako ana, munang di ko ganahan ka ng mga personal bitaw, Gob. Para ikaw ingon ka nga imong naong gipainat ana. Di ko ana kay personal maguna, Gob, no? Unya, doon na pa ingon nga, dito sa Mindanilla, sugat sa Mindanilla, kuan ko no, ang ila ko nung gustong tanahon, anghel, sa sugat. Unya, unsa bang wakwak may nito nga? Unya, kanan anak, bitaw, Gob, kanang lahap ba kayo, no? Para nako, di ko mo apil, anak. Nga, kanang inana, di ko ganahan, anak. Muna kining mong vlogger, bitaw, Gob, Gwen, mura imong parintes, guro na, no? Iyang attack nako, kuan kayo, kanang personal kayo, pero sige lang. Di ko ganahan anang personal attack mo nang kabantay mo mga kaigsunan nga naminan ako karon. Di ko mahisgot nga si Governor Gwen. Wa man ko makahisgot ako punto man. Di ko maapil anang moingon nga si Governor Gwen wakwak, si Governor Gwen tiguang igat, si Governor Gwen kanang gipainat ang naong, si Governor Gwen ngadto sa Maynila imbes kailang gustong tanawon anghel, wakwak mahinuhinto nga kana na mapersonalan kana, no? Muna dili ko nang ana oy, ha? Di ko nang kuan gusto ko kanang punto por punto gyud. Arita sa punto ha, kining punto. Na karon suspenso man ka kay diaon nikiha nimo si Moises Moises Di Parine. Ang kaso nimo, Gob Gwen, kini may punto. Muna kung gustong isgutan di ko nang kanang mga personal man nga mga issues, no? Ayaw ng personal, arita sa punto por punto. Ang imong kaso kini ni ang Moises Di Parine complainant. Unya, Governor Gwendolyn F. Garcia, Governor Province of Cebu, respondent. Ang kaso for grave abuse of authority, gross misconduct, serious dishonesty, gross negligence, conduct prejudicial to the best interest of the service, and violation of Republic Act 6713. Anti-Graft and Corrupt Practices Act man din eh. Aha. Straight to the point. Hinhinang na kanindot ron. Akong i-discuss kining iyang punto may kala sa statement niya, ligre kining statement, no? Ang iyang first statement, no? Akong tagsa-tagsaon niya diya po siya gikot balaod sa Omnibus Election Code, mga kagalaan with due respect sa iyang mga abogado, with due respect niya atong i-discuss kay kini ni ang wa man tiwasan ni pag butang din he, giputol man kini. Giputol man ning pagkakuana, okay be, Republic Act 6713 sa ato pa. Oy, anti-graft man di ay kini, no? Oh, dili ni katutuan ko na siya, lahi ni siya. Kay okay. Sige, kay niya naman diri ang grave abuse of authority, no? Kay ato sa ning tagaag pagtagad at sige. 3019 tong usa. Okay. Isa ha. Bueno. Kini. 3019 katong anti-graft pero kini siya kuan man gyapon ni. Okay, violation, no? Pila man ni kabuok iyang giingon. Klaro-klaron sa nakuha kay grave abuse of authority, gross misconduct, serious dishonesty, gross negligence, conduct prejudicial to the best interest of the service,
in violation of 6713. Okay ning kasuha. Niya, atong hagpato niya naman, diyaman ang kwan. Ipakita ko na dong tong statement ni Governor Gwendong, be. Gamay lang dong. Kini mo na ni siya ang kwan. Gamay lang, i-flash ang kadali niya. Ato lang pa, unahan ba? Ako i-discuss kini ha, be. Ang sa tingin, statement of Governor Gwendolyn F. Garcia on the preventive suspension case against her. Mo ni unang statement. Ang ikaduhang statement, hama to ikaduha, katutuang iingon siya nga, we would also like to clarify a few key facts. Katong ikaduhang statement, no? Ato tagsaon ni kay kini ni ang iyang gikot dinhi nga Section 261 Paragraph X of the Omnibus Election Code, mga kaigalaan ato ning i-discuss kay wa man tiwas sa kini, no? Ato kani tagag pagtagad. Okay, bueno. Unahon ta kining unang statement. Sige. Unsa man do na kay kontak ani pwede ma-mention ba kaningan ani atong amigo? Si Moises Di Parini. Mao ba? Ni ani man ang atong namay ni chat nako ato maning amigo. Kuan ako no ambot okay ba ka i-mention? Og imong maingon nga paari adiri kay akong interviewon kini si Moises Di Parini mas maayo. Og di pa karon ayo na sa karon. Okay man pud og ugma, no? Kana bang mutuog sa kaunyang gabi ka nang hinano ka makatuog ba? Kaya dili na to pugson karon lang, no? Kay kana na ang sige, bisag ugma lang or sulod ugma ba kana? Kuan na sa ay amigo mo din sa tong kuan. Sige. Okay. Sige. Good morning ni Buda, kasamang Edward Ligas. Okay, murag kaila sigurong kasamang Edward Ligas po din no? Doon na po nag-chat na ko lang nga kaila po kuno. Pero ni tubag naman yung ken gabi nga iyasa ko nung inyon iyang abogado. O sige, akong kunon ha. Ato ni hagpaton makagalaan kay ang statement sa gobernador, doon na pa sa gi-quote dire nga Section 261 Paragraph X of the Omnibus Election Code. Pagbasa nako, ako pong ako pong i-flash dire sa atong screen o akong i-discuss kahanginan kay wala man matiwas kini pagkuan giputol man Iputol man mga kaigalaan, alegria ining kasuha oy, no? Ni ara kuan ko ani kay unsaon kon pagsugod pag-discuss kay mula man og kananaang executory manggodayon no? Executory onya kini ni ang di na lang ko mo ako'y mo initiate nga manawag nimo gob og interviewhon ti kaani kay singinlan lagi ta nga taga Agismail. Kinis may klama mo kalit lang ng anhe sa ating istasyon wag gini hatag-hatag ra ba ke. Ang kuyaw ani og mamasangil po ni doon kan anhe niya na 10,000 puta. Medyo katawanan ning kalakiha ha. Pero ay sa alas 7:05 na. Gisenyasan ta diri nga alas 7:05 na kuno mag-arimin Manila sa pero kining iyang duha ka statement to gawas man istan ng pamantalaan og sa kining duha niya ka statement ni Governor Gwen ato pisa-pisahon ha. Nya kini ang gikuot pod nga election code. Nya ingon pa siya di kini iyang statement pagkatawanan kayo ning statement ni Governor Gwen. Sa di pa ko mo tapos na iyang statement nga katawanan kayo. Ingon siya, it is important to note. Importante ko no nga itong inote that the complainant that the complainant is a known political figure affiliated with partisan groups. Sabi ni saya pa, importante ko no nga inote nga kini ko nung reklamante usa ka known political figure. Ilado ko no nga political figure with partisan groups. We will allow the facts, not political motivations, to speak for themselves. Gob Gwen, magsulti tag tinuod gob oy. Tinuuray lang kini si Moises Di Parini karon pa gahapon pa ko sugat ini kiningangana. Nganong ingon maka nga
kuan kuno non-political figure. Ise. Ato ba nindot ba ng imong statement sa katapusan bitay ingon man kagob ganing imong statement in these times let us stand together. Nining mga panahon na mutindog kita nga maghiusa. Guided by truth, giniyahan sa kamatuoran. United by purpose and driven by our unwavering love for a strong and united Cebu. Matod pa niya. Sa Binisaya pa ko ng mga higala, karon mga panahon na mo tindog kita nga maghiusa, giniyahan sa kamatuoran. Unya usa may kamatuoran kini si Moises di pa rin ingon ka non-political figure. Ilado kuno kini nga political figure. Wa man ko kadungogan ni ani gahapon pa man sa diha ingon kinsa may kihanti ana. Mo kana nga wa man ko kailaw man ni mudagan. Wa ganin ni mudaga bisag kapitan. Unya mao ni kamatuoran nimo Gov Gwen. Good morning Gov Gwen. Straight to the point. Kani may mga punto-punto por punto lang ning ako di ko mapil anang ilang kanang mga kanoy kanang mga personalan. Mao na ako di ko gusto atakiho personal pero kung atakiho ko personal motubag lang sa ko. Bati kog tingog okay kay makakanta man gyud kog video kay. Kato ganing usa ka higayon gani nga naka 100 gyapon ko sa video kay. Kaya ang technique di anak ganang mag-video kay ka, kuan ra gyud di ay kanang kusgo nimo imong tingog. Kay hinahinayon nimo mahigala. Labi pa kanis pulaw mo kanta, hinay kani Paul mo kanta. Gamay score, maingon ang video kay masinday nga kuan day nga. You need more practice. Imo nang tuda-tudahag kanta, maingon na dayon nga kuan. You can be a professional singer. Pero kadto diyang na kay inom na gyud ko kay kusgan ako kanta. Bidan utukas dili kay 100 ang score. Ako yung kanta katong kuan bakitong tinataas gyud ko. Baka kun ka liar evil ka. Baka kun ka liar evil ka. Basta tinuray 100. Muna nga kini ni ang nanaway bitaw nako nga batik og tingog. Sige lang panaway lang pero tinuray lang naka 100 ko sa video kay. Pit pa ni akong tingog no pero naka 100 video kay kay kining tingog gagod pina kinan mabilit-bilit ba ni tawa ako nga bilit bilit man gyud siya. Asa to kini na. Talawa, kana siya nga, kung ako ba, dili ko bingos Governor Gwen Bakakon. Ang ako ba kanang, isaway magod akong tingog lagi nga kanang batik kong tingog. Munang akong pasabot ining imong vlogger bitaw go, hinumdum gyud ko go, di gyud ako malimtan nga akong tingog bati. Muna nga, ganahan na hinong kumukantag video kay ini. Kay kini imong vlogger nga, ako kunong tingog piit. Pero sultihan ka mo tinuod piit nga kong tingog, pero munang mulugar ko. Di ko mo patakag kanta ka ng stage bitaw, di ko Pero manganta mi kami sa newsroom, si Tisoy ganag-tisay, kaya ganito no ha, naminaw mas Tisoy-tisay na to. Inig-aray na sa Pilipinas, gikan sa US, muhapit dire sa atong stasyon, manghagit to video kay, magtiayon. Nya, panadoon mi nito video kay, dito mi sa IT Park, kanta mi tamas ginhawa dito. Kani siya kay basta mo birit gani kaganta, Mr. Vlogger, dilis Governor Gwen akong giigoan ang vlogger ba, nga batik kong tingog. Akong gipakusgan ko, baka kun ka liar evil ka. So 100 ako score. Batik ko na kong tingog, dili ni para kang Governor Gwen, kini ni ang kantaha. Ako ba't pasabot ba nga, kining kantaha birit, bagod ka na buylo na kagkanta ba? Bisan pa di ay og dili, makuha ni mong tingog, basta mabuyluhan ni mong paduol imong, imong babas microphone, sigurado, 100, mingon video kay, ding, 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 100.
Sige, atong tiwason ni unyang taod-taod mga kaigsunan kay bida alegriha ining kalakiha mga sukid ti paminaw tagaan ta ni pagtagad mga kaigalaan ha kay bida kuan man god balikan ta lang ning mga punto gob kay ako i-discuss ning imong statement gob kining unang statement nimo unya kining ikaduhang statement ha atong hisgutan punto por punto Governor Gwendolyn Garcia. Komentaryo na walang sinisino-sino. Attorney Rufil Fernandez Banyo sa Straight to the Point. Komentarista na walang kinatatakutan sa ngalan ng katotohanan. Attorney Rufil Fernandez Banyo sa Straight to the Point. Number 1! Kaing buntag mga kasama ato ang mga sukindig paminaw dire DYHP ato ang mga viewers ug na minaw silang dahatag sa mga radyo sa ngalan ni Attorney Rufil Banyok nga moy ato ang regular anchor karon buntaga ako inyong kasamtangan nga makauban radyoman Benji Tanghian kita mo tiwas mga sukindig paminaw sa programa ni Attorney Rufil kay duna siya ay kadinalian kaayo pod nga gibuhat usab mga sukindig paminaw no katong sa mga nag-atang karon na sa isyu mga sukindig paminaw sige lang ato lang paningkamutan sad nga makuha na to dinhi ato ang mahinay-hinayag tukbil mga sukindig paminaw sa ato ang pagkulokabildo karon buntaga ha unya ato ang mga naminaw karon may buntag ninyong tanan ha unya murag naay gaatang ron murag gaatang in taon to kasamangki unya murag naay mo ingon nga oy ni puli mag-utrom piit og tingog ha basig na ay makaingon ron dire kasamang remark ba murag na ay makaingon nga oy ni puli man ag utros ang piit og tingo sa uman nga amo na itong gikuan sada sa umang nga inani kasamangki unya hinatag mo na sa ato ang labang makagagahom amo na nga pasalamat na tayo ngunani tagtingog apuan importante nga sa uman kita may gitahasan dire karon buntaga mga sukindig paminaw. Straight to the point. Unya kadtong sa mga bago ni balik og paminaw ha. Si Attorney Rufil makasama doon na importante kayo nga giasikaso. Doon na importante kay mga sukindig paminaw mo na ang kita usa mo gipatiwas ha. Sa iyang programa karon buntaga pero kay balotang uban diha. Kasamang ni Zelda Carlos murag kuan pataka kanang naang murag wa ka kuan ka ganina unya kanang naabang ang uban ganahan nga ipadayon og hisgot ni Attorney Rufil karon sa second half sa iyang programa ang kadtang na ang isyu sa pagkasuspenso ni Governor Gwen ha doon na may importante kaayo sad mga sukindig paminaw total hinon ugma naa pa man ugma ha Dagan kinangutana kasamangkin og asa na maron si Governor Gwen ha asa naman karon si Governor Gwen ha karon atoan ang hatagag pagtagad mga sukindig paminaw unya karon mura og nakahibalo na tingali si Mayor Mike Rama mga sukindig paminaw nakaingon tingali si dismiss Mayor Mike Rama nakaingon sa nga nakatuyo gyud ko gamay ha mura nakaingon yung tingali sa karon kasamangki nga nakatuyo sa gamay ha yan siya nga kasuspenso tabla na ha asa ka na suspension na pero sa dismiss wa pa kay kanang naang si Mayor Mike nag-dismiss man gyud to ha si Gov Gwen preventive suspension paning iya no pero mo na nga iyaha naman nga nag-istoryanay siya sa iyaha mga legal team aron mga sukindig paminaw pandayon ning ilahang kanang naang ilaha karon nga ilaha man ning i-contest dito kay matod pa kining ni ang mga suspension order preventive suspension order mga sukindig paminaw matod pa ni Governor Gwen sa iyang ikaduha nga statement nga illegal kini ha ni hatagag pagtagad usab karon mga sukindig tikdulan lang nato ni gamay ha kay ang uban mga sukindig paminaw daghan na bang isgutanan anito apa si Amy Marcos Senadora Amy Marcos nga iyahang pasakaag kaso sila si General Torre murag matabunan ning ilang isyon General Torre hasta ang 20 kilong bugas ha Straight to the point. okay unya ato hatagan og pagtagad karon kay
kaganiha no nindot yun unta to mga sukindig paminaw si Atty. Rufil mo ay makahisgot ani ha. Maka-discuss ani mga sukindig paminaw kay punto por punto ha. Atty. Rufil nya di man kita ka kuan sa yasag nga kanang naa nga oras kay importante sa gayo to pero ugma pohon hinoon basig ma-interview sa tuniya kadtong kadtong komplina kanang naang ang kananaang complainant ini usab mga sukindig paminaw kadto si Moises mga sukindig paminaw no niya sige lang ugma palitan di magyud ta dili pa magyud ta igo o dili kanang naabang takos kasamangkin kining atuang kuan pero daghan nga nangayo og kuan update pero mo lagi na ngingon ka ganina nga kanang naang sige lang basin og naa na po mo kuan basig apil-apilo na punta ka sa mangkin ba nga ni Puli naman po ni Atty. Rufil ang utrong piit og tingog Unya si Mayor Mike Rama dismiss Cebu City Mayor dismiss Mayor Mike Rama mura nakaingon lagi tingali sa ni kasamangkin nga kanang naang naka kuan gid taon sa nakatuyo-tuyo gid sa gamay in taon ha. Og sa manok pa mo nakasapol sa kausa na ha. So karon di mga sukindig paminaw ang giniha gisgutan maning Atty. Rufil ang ikaduhang statement ni Governor Gwen usab mga sukindig paminaw nga matod pa niya kaning ni ang gibuhat karon sa office of the Ombudsman mga sukindig paminaw kay illegal kini so akatong ikaduhan niyang statement niingon siya nga the complainant Moises Garcia Di Parini sa manika na ng parintin niya kasamangkin Garcia man ang yahang middle name parintir tingali niya kasamang kay Di Parini man ang apelyido niya yahang surname Di Parini yang middle name murag Garcia murag kuan tingali niya kanang na ang kaling kadaga man sang Garcia Sugbo kini si kasamang Susminia murag yang middle name Garcia magitingali basin og ganang pareho ra apelyido pero dili suod nga pagka yun ana nga pagka pero Garcia man na pero kuan niya kanang na ang igon sa tingali ni wa bay labot o baka nagkapareho lang so matod pa is the founder kani kuno si Moises Garcia Di Parini is the founder of the Duterte Riders team and is openly affiliated with partisan political groups. Straight to the point. Kini kunong complainant nga si Moises Garcia Di Parini mga sukindig paminaw founder kini sa kaning ni ang grupo ni kanina sa mga riders team ni sa Duterte nawa po siya magkuhan o kinsan Duterte Sara Duterte ba mga sukindig paminaw or kakani Presidente Duterte niya matod pa affiliated ni siya sa usa ka political group mga sukindig paminaw kining ni ang maong complainant na kaning ni ang si Moises unya karon ato hatagag pagtagad ni mga sukindig paminaw kay kanang na ang unsa may ang rason na niini karong pagka-suspenso ni Governor Gwen pero mo na nga ilaha man ni kuno matod pang kuno nang iyang mga abogado pa karon kay di adinhe sa iyaha mga sukindig paminaw nga kanang naang rason o kanina ang pagka-suspenso niya gipaubos siya sa suspension sa ombudsman kanina ani dire sa daghan man ning mangkuan dire sa The Freeman dire sa kananaang Sunstar dire mga sukindig paminaw sa Super Balita na balita ni o niya muna nga kita po dire sa DYHP mga sukindig paminaw mo balita po ta kay sumala pang Atty. Rufil og ditang balita basi og inon tan tinuod nga nakadawat og 10,000 so kini karon nga pag gipaubos siya sa unom ka buwan nga preventive suspension sa opisina mga sukindig paminaw sa ombudsman nunot kini or gumikan kini mga sukindig paminaw sa iyang pagluwat og special permit sa usa ka desilting activity sa usa ka protected area
diha nga ang Sugbo nakasinati mga sukin tigpaminaw o grabe nga huwaw. Straight to the point. Ani adtong milabayng tuig, bantay mo ato nga ang huwaw mga sukin tigpaminaw pila ka buwan gutong huwaw. Unya ang Sugbo mga sukin tigpaminaw halos wa nay tubig nga matiti dias gripo, ha? Katong El Nino mga sukin tigpaminaw nga to last year, ha? Nga El Nino kasamangkin nga medyo hubas-hubas gyud ang kwan niya. Ha, gamay na lang kay dito gani sa nahubsan man tong dakong dam sa buhisan kasamangkin, no? Grabiha ato nga kuan, no? Nahubsan to katonto ang dakong dam dito sa buhisan. Grabe gyud pangliki niya. Kainit ba? So mauning panahona nga ni-issue og special permit ang gobernador diha mga sukin tigpaminaw para nga diha sa Mananga River man ni kasamangkin nga ilahang dunay kuan diha kanana ang dito sa Mananga River mga sukin tigpaminaw o niya murag ilang gihag-asan ba or kanang gikubkob ang lapok or ang bunbon para nga ang kanang tubig dili kanang murag dili mahanukan mga sukin tigpaminaw lapok, ha? So ni adtong Martes, gahapon mga sukin tigpaminaw, ang atuang gobernador na naaman ni diri sa kanang naang newspaper nga super balita mga sukin tigpaminaw. Iyahang nga matod pa nga iyahang questionon or iyahang gi-question mga kasama ang mando sa pagsuspenso kaniya nga nihulagway nga matod pa kini illegal. Unsa man ni kanindiya sa ikaduha ning statement ningon sa dire. Ningon sa mga sukin tigpaminaw nga kanang nang da suspension kanina kuan man ni 1 2 3 ana ikaduha ning kanang na ang statement insya nga ang una mautong to ang gapasakan niya complaint mao to si Moises Garcia de Parine. Unya ikaduha nga number 2 matod pa the suspension order was issued by Ombudsman Samuel Martires and known Duterte Apuente and was released with barely 2 weeks before the election. Straight to the point. So kini kunong suspension order mga sukin tigpaminaw gi-issue kini ni Ombudsman Samuel Martires nga naila nga gi-appoint kuno ni kanhi Presidente Duterte dias Ombudsman makasama. Straight to the point. Unya gipagawas kini duha ka semana sa dili pa ang eleksyon. So number 3 niya nga rason, the suspension is illegal. Illegal mga sukin tigpaminaw matod pang Governor Gwen. As it violates section 261 open and close parenthesis X of the Omnibus Election Code which explicitly states that so matod pa kini kunong suspension order mga illegal kini nga pagkasuspenso gadto niya tungod kay nakalapas kini sa section 261 sa base dia sa election kanang nga Omnibus Election Code. Unya matod bang ato ni Rufil wa man kuno tiwasa og kuan wa man kuno tiwasa og state mga sukin tigpaminaw, so may naa din nakabutang any public official who suspends any elective provincial, city, municipal, or barangay officer without prior approval of the commission shall be guilty of an election offense. Straight to the point. Bisan kinsa mga sukin tigpaminaw nga public official ang kanang na ang mususpenso kanang suspensohon ba ang kanang provincial ato pa gobernador mentang municipal kanang na ang sa munisipyo or sa syudad na idirmi kanang mayor unya barangay officer mao na nga kanang mga kapitan o opisyalis na diha sa barangay unya kung wala kuno ni approval sa kumilik mga sukin tigpaminaw mahimo nga makalapas sila sa election mga sukin tigpa election code aniya di pa iyang sumpay nga ningon dire nga
no Comelec, this applies during the official election period, which for the May 2025 election runs from January 12 to June 11 this year. Comelec Resolution 1092. 1092. 10 dayong 902. Ana na lang, no? Kay muraga kuan man, oh. So, no Comelec approval was secured prior to the issuance of the suspension. Matod pa niya nga walay approval kinigikan sa Comelec na sa ilahang kananaang wa pa sila ni issue ani mga sukindig paminaw, wa kuno ni approval kini mo suspension sa gikas Comelec, ha? Pero mo nitong tanahon kay daghan kay abogado diha mga sukindig paminaw sa ombudsman, kay balo gyud sila oy. Nakahibalo ngali sila ani kasamangkin nga kanang naang madang pug dili pod mangonsulta onya abogado kana ombudsman mga sukindig madaghan ko ng abogado di kini yun naman ay katungod si Governor Gwen ani nga kanang naang mo contest ani kay arika palitag arikas mga dumadapig ni Governor Gwen ani paggawas gahapon mga sukindig paminaw sa preventive suspension order muraga naguol sila sa unsa kaya sa ani nga kanang BBM naman untas Governor Gwen yang ano suspenso man ha. Aksyon kabalaka ang kadto mga dumadapig na Governor Gwen in town, ha? Luoy po ba kay hapit na good tinod election, ha? Unya paggawa sa ikaduha nga statement ni Governor Gwen nga matod pa niya nga illegal maning ilang gibuhat. Orag ningon sa mga dumadapig ni Governor Gwen mga sukindig pa mina, hay salamat taon kay illegal day in town. So muna nga ato ni hatagag pagtagad ron kay kuan man kanang na ang kato si kuan kasamangkin kano sa last year pa man to no sila si Mayor Mike Rama, si Jonas na kuanan og kuan last year pa to oho. So muna nga noon na may ingon man dire mga sukindig paminaw sa kanang na ang order gikan sa ombudsman na nga bisan og kanang na ang naman dire this order is immediately executory on niya naigingon nga pwede maka-appeal kuan og motion usab mga sukindig paminaw si Governor Gwen na para nga makahimo sila og relief nining mong order so muna nga ang kuan man ni ani so iyahan ning gisayt din nga ngano man nga gikuanan man ko nga aton tiwasog basa ni mga sukindig paminaw ning niang sa kaning sa kuan sa pabadalaan sa ang super balita mga sukindig paminaw so gitumbok niya matong giingon ganina nga walay pag-aproba gikan sa Comelec kining ni ang maong suspension order matod pa mga sukindig paminaw mo na kayon sa illegal man so nidugang si Garcia Governor Gwen nga gihikawan siya sa due process tungod kay wala siya pahibaw nga adunay ni reklamo bato kaniya ug wala siya hatagi og higayon nga makatubag sa wala pa ipatuman ang suspension. Straight to the point. Matod pa niya kasamangkin nga wa man siya magkuan ani murag sa to pa kanina na siya di ba padaan man lagka kopya o kanang ang dunay mga kanang inanin dunay complaint padaan magkapi unya wa man kuno siya makakuan wa man kuno siya tagaig due process kay wa man siya maka hibalo kasamangkin ni ini wa man siya pahibaw sumatod pa panihatagan og kuan ron kay dire gitataw ni Governor Garcia nga giandam na sa iyahang mga abogado ang sunod nga mga lakang aron questionon ang suspension sumuna nga kay matod pa questionably illegal man so ilahang questionon mga sukindig paminaw no na may katungod sad si Governor Gwen mga sukindig paminaw pero mo ni nga unsa baka tinuod ba nga wala pahibaw si Governor Gwen niini kasamangkin kay panilitan tuod og nakahibalogod unya kuan nagod siya kanang naang ngiyaha nga kuan naman siya kanang dito naman sa nitabok naman sa ni Presidente Marcos kasamangkin ug ipahibalo tingali murag matawgan tingali nila dito pod ang ombudsman nga ayaw kay mamaligya na pamigtag 20 kilos bugas kanana ang unsa man aning kalakiharon kasamangkin nga ang tag 20 kilos bugas lagi
Unya patuman ni murag kuan ni ron kay nituman gud siya paingos presidente. Sige, ari diris Visayas, unya ari Cebu magsugod ta ang tag 20 kilos bugas. Tuman si Gobernador Gwen, unya kanig ilan suspensyon ni ron, sao man ni ron. So iyang questionon ron sa iyang mga abogado, mga sukindig paminaw, anong mga sama tinuod baka nga wa gyud siya pahibaw-a kay wa siya pahibaw-a niini mga sukindig paminaw 6 months ra ba dugay-dugay gyud kining mga preventive suspension mga sukindig paminaw. Ang ombudsman sa iyahang bahin ni tataw nga ang kamanduan immediately executory ug ang gobernador suspensohon nga walay sweldo samtang ilaha pa mga sukindig paminaw si tulon kining maong reklamo. Unya kini mo ikaduha nga preventive suspension nga gipahamtang batok ni Gobernador Gwen. Ni adtong Disyembre tuig 2012 mga sukindig paminaw ang opisina sa presidente ni pasuspenso usab kaniya og 6 ka bulan tungod sa grave abuse of authority nga gireklamo nga gipasaka ni anhing Vice Governor Gregorio Sanchez mga sukindig paminaw. Straight to the point. So ikaduha ni unya katurba sa una kasamangkin mura og kanang dugay kesang ninaog dito sa Kapitolyo o wa gito siya manaog. Dito sa naog siya pero dugay na murag nagapagahi to siya naog mga sukindig paminaw dito sa Kapitolyo kaniadtong Disyembre tuig 2012. So karon ni aman ning suspension order ni unsa man kaha unsa man kaha mga sukindig paminaw sa inyong tan-aw ani duna naman immediate naman diregi ingon mga sukindig paminaw nga immediately executory. So mo voluntaryo bakas Gobernador Gwen og kanaog sa yahang opisina o mapariho ba kaha niadtong tuig 2012 nga dili pa siya mga sukindig paminaw dayon mo kanaog diya siyang opisina. Komentarista na walang kinatatakutan sa ngalan ng katotohanan. Straight to the point. Niya ato aning no tiwason na to gisgot kay ato ang mga kaigsuonan sad kanang na ang uban nakahibalo naman ani nakabasa na kadtong tuang dunay mga kuan lagi dunay mga social media accounts kakuan na sila ani pero mo na nga kani ato ala ni mga sukindig paminaw nga tigdol-tigdolan sad nya dala mga sukindig paminaw pag-analisar ni ini kay nasuspenso ikaduha na ning higayon sa paglingkod ni Gobernador Gwen isip Gobernador Sugbo. Ikaduha na ning higayon nga nasuspenso siya mga sukindig paminaw. So una nga nasuspenso siya niadtong tuig 2012. Nga dugay kayo siya o wa sa mo kanaog diha mga sukindig paminaw sa iyang opisina sa Kapitolyo. So kani karon posible nga naari ni diya sa ato ang atbang kasamangkin niya na minaw na to kay purabuyag wa may laing gipaminaw nga istasyon gyud kasamangkin nga kuan. Labi pa to iyang vlogger nga maari magito maminaw na to So posible nga naa na ni sa diha ron sa Kapitolyo mga sukindig paminaw kauban ng yahang mga abogado nara atbang oy. Pero kung marigyapon sa dire kasamangkin bisag wala sa Atty. Rufil pwede ra gyapon. Pwede ra gyapon ka na nang marisa pero marisa ugma na lang kay along naa sa Atty. Rufil oy galing kay ugma atang tan-awon kay pananglitag basig maris Gobernador Gwen ugma kasamangkin ba pananglitag mo ari o niya mo ari sad si Mayor Mike Rama na aligre ning buhata. Ato man tang isgutan ning niang presyo ba sa bugas ang tag 20 mga sukindig paminaw kay dito sa daan bantayan mo tinindota ang bugas nga makita nato sulagway sa gipo sa ilahang social media accounts dito sa Malabuyok mga sukindig paminaw o niya nalipay ang mga kadtong mga makapahimulos ni ini pero daghan pod nga wala malipay tungod kay ganahan silang mutilaw ni ining baratong bugas apan dili man sila makapalit kay mga pinili ramay makapalit na. So karon kasamangkin unya masuspenso si Gobernador Gwen
og mapadayon gyud ni pag-implementar mga sukintig paminaw ning preventive suspension order sa ombudsman. So ang mo puli pagka-gobernador mao mga sukintig paminaw si Vice Governor Junjun Davide. Unya unsa ba kahay plano ni Vice Governor Junjun Davide kasamangkin mo salong bagihapon siya ni ining pagpamiligag bugas? Ha? Kay gabi sa atong programa akong gisgutan kini kung pilay gastuhon nga kwarta sa LGU mga sukintig paminaw sa gobyerno sulod sa duha ka semana kay duha ka semana na lang man sa dili pang eleksyon. Ha? Pila may gastuhon sa LGU or sa usa ka probinsya niini unya ang kwarta nga gamiton gikan sa kabans katawhan tanang taong magbubuhis mapobre magbadato diha kuha ang pundo apan gastuhon lamang ihatag ngadto sa mga taong pinili lamang. Straight to the point. Ha? So muna kung gisgutan kagabi nga kining pundo nga minilyon nga ilahang ibubo ni ining pagpabaratos bugas nga minilyon hay may lasbi og unahon nato ang kining ni ang proyekto or kaning gikinahanglan sa mga tao nga mismo ang mga dato mismo ang mga kabos makapahimulos ni ini. Straight to the point. So unsa man nga unsa may gaston sunan ka kung gikwenta gabi kasamangkin ito mga naminaw na to gabi ha. Kay mo na kapananglitan og si Vice Governor Junjun Davide na maoy mo kuan ba kanang naa nga mo lingkod kasamangkin. Unya unsa man siya mo maka kuan baka siya yaha bakang ipadayon ni programa ni Governor Gwen pero si Junjun Davide dili ba siya kakuan ni Presidente Marcos kasamangkin? Unsa man siya unsa may iyahang kanang naa nga partido or kanang unsa man gi wala siya dad-a na ni kuan liberal siya. So liberal siya so posible ning ang kamada sa tag 20 kilos bugas maapektuhan ni karon na. Kay posible man kasamangkin nga lahi sad ang tumong ni Junjun Davide. Pananglitan mo ingon si Junjun Davide nga dili lang sa ako mo padayon anang bugas. Pwede ba kaha? Unsa ba kahit tan-aw ani mingon si kanang Vice Governor Junjun Davide nga sige kaning bugas dili lang sa kay nga ako ang priority nga mo gasto magminilyon ang probinsya ako an na lang ning ihatag sa mga tambalanan nga way tambal ha. Pero depende na sa priority ni Vice Governor Junjun Davide kay maayo man og relasyon mga sukintig paminaw karon si Governor Gwen og si kanang na ang Vice Governor Junjun Davide. So posible nga mosugyot si Governor Gwen nga kanang na ang ipadayon lang na Vice ikaw na may ipadayon lang na total maka-benefits mo po ka ana makapangumpra mo po kag bugas tag 20 ha. Kay mo ni ha ato nang kuanon ron ato nang di ta padulong ha ato sa ning hatagag pagtagad kay daghan ang utana sad kasamangkin nga ganang naang nganong ilaha mga unsa man kasuha daing Governor Gwen unsa may sayop ni Governor Gwen ngano man mga sukindig paminaw nga giinitan man siya gisuspenso man siya nga naa naman unta siya sa kampo ni Presidente Marcos ha naman sa kuan na unya ngano man nga giinitan man siya so karon muna iyang girason nga kaning ni ang order kaning suspension order gi-issue ni sa ombudsman ni Ombudsman Samuel Martires mga sukindig paminaw. So yang tan-aw ani kasamangkin usa ni siya ka kanang naang kuan bas politika kuan is politika kay og moingon og atuwa sang ipasangil ni nga ang kinsa may nagpaluyo ani kung atong ipasangil nga nagpaluyo ni ini mga sukindig paminaw iyang kontras politika tungod kay paimbestigaran man pod nila si Pambari 4 si Pambari 4 gipaimbestigaran atong iyahang kanang naang kanang foundation nga kanang manghatag mupakaon sa mga pobre so gipaimbestigaran sa DSWD unya gipangkasuhan pato sa ubang kaso. So dili po saman nay mga nag-ingon nga balos baka ni Pambari 4
Straight to the point. Onya ato ang ipadayon no og kadiyot mga sukin tigpaminaw sa kay kanang naang atong mahinumduman manggod nga niadto mga sukin tigpaminaw pagkasuspinso ni Governor Gwen tuig 2012 buwan kadto sa Disyembre mga sukin tigpaminaw ang iyang pinaskuhan kasamangkin subo kayo subo nga pinaskuhan ni Governor Gwen ni adtong tuang tuig 2012. Mo nay hinungdan nga o kinsay mapresidente kasamangkin adto siya dapig, di ba mo naman to hinungdan nga murag natagam siya ato? Murag natagam siya ato nga time nga diri sa PICAS, diri sa kanang nang kontrapartidos administrasyon. So mauna nga kanang naang karon mo na nga og kinsay naglingkod nga presidente adto siya bali siya kay murag nakakaon nagtawgamba atong 2012 mga sukin tigpaminaw. Momento na nga pagka 2022 pagka 2016 bali din sa dito ni Duterte mga sukin tigpaminaw pagka 2022 nya karon kay presidente Marcos man kasamangkin mo na nga bali sa diya sa dayon bahala og kanang naanga kuan halag amiga sila ni Sara og sa iyang anak. Bali siya kay murag paminaw nako nakakaon lagig tagam pero ang wala giyod tugkad pag-ayo mga sukin tigpaminaw nga kaning ni ang nigawas ni kining ni ang mao nga kamanduan karon sa ombudsman so pagka 2012 tuig 2012 pagka-suspenso niya gisuspenso sa to siya unom ka bulan niadto mga sukin tigpaminaw unya wala dayon to siya mo kanaog sa Kapitolyo kapin usa ka bulan nga wala sa munaog sa Kapitolyo ni adtong tuiga. Nganuman tungod kay pag gawa sa iyang suspension order, gusto niya mga sukin tigpaminaw nga i-contest, gusto niya nga kanang questionon ni file to sila para mokuha mga sukin tigpaminaw og TRO. Wasa siya munaog kay ni file sila TRO. Pero usa ka bulan kapin lang hinuwat wa man gyud mo gawas ang wa man siya maka kuha og TRO mga sukin tigpaminaw mo to nga ni kanaog na lang in taon sa katungdanan puti luoya taon na to. So karon mo ni pangutana karon kasamangkin kay diingon man siya nga kanang nang ang iyaha kunong mga abogado nihimo na unsay ilang sunod nga lakang nga ilag yod nga questionon kining ni ang suspension order, preventive suspension order gikan sa ombudsman. Kay iyang gitataw nga kining ni ang suspension order illegal kini. So damor na nga dili sa mo kanaog kasamangkin so mauna nga og di sa mo kanaog so mo kuha sila og TRO kasamangkin. Onya, kuan na ba eleksyon na ba karon? Onya, tan-awon lang nato kini og makakuha ba sa og TRO or kanang naang dili. Kay aton 2012 lagi usa ka bulan kapin wa man gyud sa kakuha og TRO mo to na naog na lang siya. Onya karon 12 ka adlaw na lang. 12 ka adlaw na lang eleksyon na. Nya kanan TRO kasamangkin dili man na ingon ana tingali ka dili man na ingon ana kadali kuhaon hinuon og ipadali dito sa kuan kay tawagan niya dito ron si kuan kasamangkin niya man amigos presidente Marcos so katunto ang panahon katunto sa 2012 ni kay ni adto di ay wala gito ingon siya nga siya mo ninaog gyud di ay atong kanang 2012 nilighot siya atong panahon sa Kapitolyo kay dunay gitambungan nga inaugurasyon atong panahon unya gipahibalo na lang siya nga gipadlak nang iyang opisina paggawas gibantayan ra to pag naog ni sa Kapitolyo kay dunay tambungan inaugurasyon sa una do sa dito kay dunay inaugurasyon
sa may balikan niya nga gaukoy-ukoy man po diay nga nagapadlak mga sukindig gipadlakan wa na si balikan. Sumauna nga karon dili ta maka ingon nga karong si manahuna mga sukindig paminaw murag kuli kaayo nga mo kanaog si Gobernador Gwen kay natural na amang gud sa puy katarungan. Doon na po say rason mga sukindig paminaw. Unya, yan ang giingon nga illegal ni, doon na say gisayit mga sukindig paminaw balaod sa kanang naang sa Omnibus Election Code. So, naman say katarungan, unsang may katarungan niya? Gawas nga niingon sang illegal ni nakalapas mga sukindig paminaw, matod pa niyang wa man to'y igong basihan kanang ilang reklamo ni Moises Padilla este kanang ang Moises Garcia di Parini. Matod pa wa may igong basihan nganuman. Kay sumala pa niya nganong gibuhato nganong ni isyu sa permit niadto mga sukindig paminaw. Maayo ra ba ni kay matod diri ang gobernadora gipasanginlan nga nakahimo og grave abuse of authority. Pag-abuso mga sukindig paminaw, grabing pag-abuso sa iyahang katungdanan. Mao ni sa iyahang katungdanan. Ikaduha kaning misconduct, gross misconduct. Ikatulo serious dishonesty. Kaning ni amatod pa nga dili matinud-anon sa iyahang pagka opisyales, biha ni pasangilas ano. Unya ika-upat matod pa gross negligence. Sa may negligence pasabot ana negligence kasamang ni store kanang sa Bisaya pa may pakadanghag mo ba nang kaning niya kasamangkin kaning ga type ani may grabe na ko ning pagka sukua gid ako kay butangan ko diri gross negligence kanang pagpakabaya kanang ato lang kuanon ayaw lang na naampay pakadanghag kay murag bugat ra kayo uy. Kanang na pagpabaya lang ana kanang mura og dunay pagpabaya no ato lang kuanon kay kanang naang mudyo makuan po kasamang ni store kanang naang nabya puron sila sa kana bang naa sila in town ros kaguol no labi na tong vlogger ni Gobernador Gwen Anya ikuan lang nato nga gross negligence kanang murag pagpabaya sa trabaho doon na pa'y conduct prejudicial to the best interest of the service nya kalapasan sa kani kuan ni kanang naang wiris-wiris sila na itsi kuan lang ni unya so unsa may kuan ani si Gobernador Garcia iyahang rason ngano man gani issue man sa permit ni adtong panahona mga sukindig paminaw so sa iyang rason nga ni issue sa permit ni adtong Mayo 14 tuig 2024 nga nagtugot sa Shalom Construction Inc paghimo og desilting activities diha sa Mananga River sa Dakbayas Talisay og Lusaran River sa Cebu City. Straight to the point. Gimo diha mga sukindig paminaw unya ang duha ka sapa kay duha man ni ka mga dagkon sapa mga sukindig paminaw aton ting init ang uban nga mga sapa nahubsan in taon oy kung nag-iingon nga tubod sa nahubsang sapa at tubod sa naughang sapa di ay mao ni kantaon kasamangkin di ba mo ni gikanta ni kasamang Lucio Lastima kasamangkin kanin ang duha ka sapa mao ni gihimuan mga sukindig paminaw desilting activities nila diha sa Mananga River og ingon man usab diri sa may Lusaran so ang duha ka mga sapa kabahin matud pa di ay sa Central Cebu Protected Landscape protected landscape siya mga sukindig paminaw so ang reklamante nangangkon nga ang permit nga gihatag bisan gihatag ni issue og permit si Gobernador Gwen bisan og walay environmental compliance certificate gikan sa DENR Straight to the point. o kaning certificate of non-coverage gikan sa Department of Environment and Natural Resources.
Straight to the point. Amo ning DENR mga sukin dig paminaw. Unya pero ang tubag ni Gobernador Gwen nga nangonsulta man sila, doon naman ni konsultasyon, ha? Doon naman ni konsultasyon matod pa kasamangkin, ha? Sa mga mayors, ha? No, ni pasabot ang pasabot ni Gobernador Gwen nga ang permit na hatag aron pagtubag sa El Nino phenomenon mga sukin dig paminaw. Ha? Gibuhat niya ni tungod kay dinalian kaayo ang kinahanglan nga supply sa tubig panahon sa huwa or sa El Nino. Ha? Matod pa niya mga sukin dig paminaw nga diin ang kadtong crisis sa tubig, ang krisis sa tubig nga nakaapiktar gyud sa Metropolitan Cebu Water District mga sukin dig paminaw. Straight to the point. Ha? Sumuna nga sunan ko ka atong huwaw sa megin tuig gikan pagka Hulyo 2023 hangtod mga sukin dig paminaw sa Hunyo tuig 2024 si deportim pagka usa ka tuig gyud kasamangkin. Usa ka tuig nga huwaw. Ha? Sumuna nga mo ni ang nasun nga kuan man to kanang naa nga emergency man to, ha? Matod pa niya nga ang disilting gihimo uban sa pakigtimbayayong sa duha ka syudad sa Sugbo, sa Talisay, uban sa DENR, og Environmental Management Bureau og sa Mines, mga suki Geosciences Bureau mga suki dig paminaw. So nakahibalo ang DENR ani kasamangkin. Kay matod pa ni pahigayon man sila og kanang konsultasyon. Pero nganong wa man pod moingon ang DENR nga protected kuan ra ba ni siya, gov kanang naang protected area ba ni bisan pa og krisis ang nagkrisis tas tubig pero moagi gyud tas procedure. Nganong wa man sad makatambag ang DENR? Unsa man ni tak-om ra sambabas DENR ani? Katong panahon na tinuod kaning gi kuan ni Gobernador Gwen kuan man ni iyang kaning iyang gibuhat para sa kaayuhan man ni kasamangkin. Kasi nang kagway tubig. So naghimo sa dito nga kuan nga kinahanglan nga mukuan ang tubig. Pero ang problema, ang proseso mga sukin dig paminaw, dunay kulang nga papilis. Straight to the point. Ha? Dunay kulang. Unya nakahibalo man ang mga LGU ani ug ang DENR. Ha? Nakahibalo mga sukin dig paminaw unya nganong aman pud moingon DENR nga oy gov ka na kinahanglan pamantang mo kuan ani og environmental compliance certificate. Ha? Unsa man niingon ang DENR, niingon ang DENR nga sige kay kuan bitaw ta kanang naang gideklara. Unsa man to ang Sugbo ato gideclare ba og state of calamity kasamangkin? Ha, ang Cebu City, ang province gyud so ni declare og state of calamity. Ha? So mo na nga mao ba ni rason mga sukin dig paminaw nga wala na lang mo hulat sa kanang naang kaning gitawag og environmental certificate mga sukin tig paminaw gikan sa DENR. Kaning ni ang kwan na compliance certificate gikas DENR. Onya naman ni nga matud pa ni sa gobernadora nga gisuportahan ang iyang desisyon sa Cebu Provincial Board pinaagi sa pagdeklarar sa state of calamity. So dunay state of calamity ni adtong panahon na. O mo na tingali rason niya kasamangkin nga wa na lang din lang ta makuha na ka total state of calamity man ta dinalian man kay ni emergency man nga gamitonos mga tao. Pero mo ni iya nga mo ni ilang irason dito inig kuha nila dito sa kay makuha man sila og TRO mga sukin dig paminaw og dili makakuha og TRO siya di ana pabilin sa Kapitolyo sa gyud ha. Pero kuyaw ni kasamangkin ha kay pananglitan og karon gasige naman kampanya ba? Kampanya na. O niya, tuwa na ang bugas nga tag 20. Sige na sila pamaligya, ha? Sugod na raba, ugma, ang uban nga mga lungsod og syudad, ha? Ugmang adlaw. Sugod na ugbag pamaligya bugas. So, ibutang talang og kakuyaw, anino, og pananglitan og muadto si Gobernador Gwen sa kampanya ba? Og yaham biyaan ang Kapitolyo mga sukin dig paminaw, dili ba kaha mabalik ang nahitabo sa tuig 2012 nga gipadlakan ang Kapitolyo human ni gawa sa kadiyot mga sukin dig paminaw. Straight to the point. Ikaw kasamangkin pananglitan ba ana may kampanya ron? Palitag mga kampanya siya ubag ka moadto siya sa kanang naang kanang maligya nagbugas. Ha? Unya maligya nagbugas nya sa kampanya ana. Unya kuya og kanang
ang rama ba, may rama nga, ayay, to na dito. Padlakan dito. Pananglitan wata kay balo basin si dismiss mayor may krama makisawsaw ano ba? Makisawsaw moingon nga padlakan yun na nato kay naa may ang kanang nang order sa ombudsman mga sukintig paminaw kuan man kanang nang immediately executory man. So pananglitan og si Mayor Mike Rama moingon nga uy si kanang nang gobernador Guy nangampanya man dito sa kuan naming Glanilla. Ato may kampanya dito unya kuan na to kanang na ang unsa man ni ato aning padlakan ni Kapitolyo unya hunghungan niya tong ang kuan sa ombudsman ba ayay. May buntag nimo dia Mayor Mike pahiyom ra man ni Mayor Mike basta makatusik sa ni siya. Murag mo na gingon ako nakabalos-balos no gamay si Mayor Mike aning kalaki haron pero kana ba nakaingon siya ba siyang kaugalingon nga ayay okay kay dili ra day ako may nasuspenso ang gobernador sa nasuspenso ana so mao ni karon nga mo ni tun-an ni Gobernador Gwen kay pananglitan og di siya mo kanaw sa Kapitolyo okay kay magkuha pa siya og TRO mga sukindig paminaw unya ang problema kasamang nistor ba unsa man nga interview dong sa kanining sa kasuspenso ni kuan Gobernador Gwen yung interview dili dili ning kuan kani unsa may kuan ani ihang interview sa suspension ba ni o dili kay pananglitan ba og pagka 2012 ni atin si kani unsa man ni sa kuan kay pananglitan og munaog si Gobernador Gwen sa Kapitolyo unya nagpaupoy-upoy mga sukindig paminaw ning mopadlak sa iyang opisina noon 12 ka adlaw na lang man ato nganong ombudsman wa man pod ka paabot ka sa mangkin no sa kanang naang eleksyon ba unya lang liwas eleksyon ipatuman so gahapon ko kanina ang sa related ni sa kang Gubgwen kaning ko kan Mayor Mike eto kuno ko si Mayor Mike na tihaw-tihaw na Mayor Mike asayahan nga suspension kadon suspension niya ni Mayor Mike may kuno sa may kuan niya sa may ang istorya siyang suspension may kuno message because she's already a veteran as well. The timing of this. Thank you, Mayor. Thank you. Casting aspiration. I cannot. What's your message to her, Mayor? I do not want also to give message because she's already a veteran as well. Thank you, Mayor. Katawa smiley rin magmarama wala si bika na. How do you... Gana ba? I am of the view she can take care of it. How do you see the timing of this suspension? I do not want to be casting aspersion. Okay. I cannot. What's your message to her, Mayor? I do not want also to give message because she's already a veteran as well. Smile. Smile yung reklama. So kani nga wala siya ningon sa pangutana siya nga unsa may imong ihatag ng mensahe niya Mayor siya nga dili lang ko gusto mo hatag mensahe niya pinapilit-pilit og smile ba kay matod pa niya nga makakuan na siya ni kanang yahan ni nga kanang yahan ni nga murag kuan ra bitaw niya kanang murag madala ra niya mga sukintig pamin makalingkawas ara siya ini tungod kay veterana naman siya sa politika veterana man siya pero iyang pinasmile ka sa mangkin murag dunay pasabot murag dunay pasabot Saka ikaw kasamang Nestor may smile ni Mayor Mike pa ingon nga kuan paglargo ning laka murag yang smile murag lahi gyud So
mo na ngang uban kasamang kiningon ang uban nga murag gusto na dagway ng suroy-suroy sugbo oy ha. Gusto na dagway ng suroy-suroy sugbo ari na ta sa ato ang healthcare mo itong unahon ha. Matod pa mga sukintig paminaw nga sakto na ng suroy-suroy sugbo ari na punta sa ato ang mga facilities sa ato ang mga tambalanan. Ato ang suroyon ang mga hospital kung sakto bagtambal, gusto ba og mga ekipo, mga sukindig paminaw para ang tanan makapahimulos ha. Ganing bugas nila pinili ra lagi. Ni ang kwartang gigamit mga sukindig paminaw kwartas tanan ha. Jadi makapahimulos tanan. Kay pa hospital kay mapubrig madato basta ato ka diha kuan pa kana na makapahimulos pa ka kasamang nisto. Kung nalang yung ubos nga lagad sa kahanginan kasamang radyoman Benji Ulpos Tanghian. Magpasalamat sa inyuha nga pagpamina. May buntag ganaton tanan tatak RMN.